Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon, karon atong gisaulog ang kapistahan sa santos nga banay ni Jesus, Maria ug Jose. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog niining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash and online donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw, manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Niabot si Jesus sa kalibutan. Grasya sa Ginong Dios, nga gitigom kita karong adlaw, paghimaya sa Ginoo, o pagpasidungog sa Sagrada Familia, ang banay ni Jesus, Maria, o Jose. Daghang salamat iyong tanan o banato from this beautiful chapel of the Daughters of St. Paul. Sugad man ang tanan nga o banato lain-laing media outlets link sa atong broadcast ni misa. Mga igsoon, maginusol kita sa atong mga sala aron madam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon unta tiniyang ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Diyos, gihatagan mo kami sa talagsaong panag-ingnan sa santos nga banay. Itugot nga sa among pagsunod sa ilang pagsinabtanay o paghigugmaay. Makapahimulos kami sa mga ganti nga walay katapusan diha sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug ari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Sa pag-abot sa hustong panahon, nanamkon siya og nanganak og lalaki nga ginganlan niyag Samuel. Kay kining bataa, iya mang pinangayo sa Ginoo. Usa ka adlaw ni ana, si Elkana og ang tibuok niyang panimalay miadto sa templo aron paghalad ngadto sa Ginoo sa tinuig nga halad mananap nga sunugon og sa pagtuman sa iyang saad. Si Ana wala mo kuyog kanila kay giingnan man niya ang iyang bana. Inigkalutas na sa bata, dadon ko siya og ihalad sa Ginoo og magpabilin siya didto sa tibuok niyang kinabuhi. Og nalutas na niya ang bata, gidala niya siya sa templo sa Ginoo didto sa Silo. Nagdala usab siyag turong baka nga nagpanuigog 3 ka tuig. Usa ka bakid nga trigo ug usa ka puntil nga panit nga gisudlan niyag bino. Unya giihaw nila ang toro nga ilang gidala ug ilang gidala ang bata ngadto kang Eli. Unya miingon si Ana kang Eli, "Kun nahinumdum ka pa, ako kadtong babay nga mibarog dinhi sa imong atubangan ug nag-ampo sa Ginoo. Kining bataa ang akong gipangayo sa Ginoo ug ginugog niya ang akong pag-ampo. Busa gitugyan ko siya sa Ginoo aron mag-alagad siya kaniya sa tibok niyang kinabuhi. Ug gisimba nila didto ang Ginoo." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan, O Ginoo, gamhanang Diyos. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan, O Ginoo, gamhanang Diyos. Ang akong kalag ng andoy o gihidlaw sa kawanan sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing ug akong unod nang andoy sa buhi nga Dios. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan, O Ginoo, gamhanang Diyos. Bisan ang langgam, nagakaplag og puloy-anan, ug ang mga sayaw, iyang salag din iyang kabutangan sa iyang kuyabog. Maingon usab ang imong mga altar, Ginoo sa kagahuman,
akong hari ug akong Dios. Pagkain kumahon sa imuloy anan o Ginoo, Kamhan ng Dios. Pulahan sila nga nagapuyo sa imong balay, sa walay hunong nagadaig sila kanimo. O Dios, tan-awa nga mong taming, ug sudo nga ang naong sa imong dinihugan. Pagkain kumahon sa imong puloy kanan, o Ginoo, Kamhan ng Dios. Palabihon ko ang usa ka adlaw diha sa imong kahawanan, kaysa usa ka libo sa laing dapit. Palabihon ko ang paghigda sa tukaran sa balay sa akong Dios, kaysa pagpuyo diha sa mga tulda sa dautan. Pagkain kumahon sa imong puloy-anan, o Ginoo, Kamhan ng Dios. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo, nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios ug kini matuod gayod. Wala makaila kanato ang kalibutan, kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak sa Dios. Apan wala pa nato matino kun maunsa gayod kita. Ang nasayran nato mao nga inigpadayag na ni Kristo. Mahisama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayod. Busa, mga igsuon, kung wala magsudya kanato ang atong konsensya, masaligon kita nga muatubang sa Dios, ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato, kay gituman man nato ang iyang mga sugo o gibuhat ang pagkapahimuot kaniya. Ang gisugo niya mao nga mutuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Hesukristo ug maghigugmaay sumala sa sugo ni Kristo. Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayran nato nga ang Dios ania kanato pinaagi sa Espiritu nga iyang gihatag kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Matag tuig moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha na katuig ni Jesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa adlaw sa pangilin, na mauli sila, apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Jesus sa panon, ug sa nakalakat na silag usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw, hikaplagan nila siya didto sa templo. Naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila ug nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya, ug miingon ang iyang inahan kaniya. Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabalaka pag-ayo nga nangita kanimo. Mitubag siya. Ngano nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazareth, uban kanila, ug na magsinuntanon siya kanila. Kining tanan gitibigan sa iyang inahan, sulod sa iyang kasing-kasing, ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman, ug gikaymutan siya sa Dios ug sa mga tawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog magpabiling magtindog. Mga hinigugma diya ni Kristo, sa ngalan sa Congregation Daughters of St. Paul, sugad man sa komunidad sa GMA o sa ilang staff, o sugad man sa mga nagsimba karong adlaw labi na Couples for Christ ug atong choir, malipayon ko gipadangatin niyo ang akong pagbati, malipayon nga piyesta sa Sagrada Familia ninyong tanan. Mga inigugma, ang piyesta sa Sagrada Familia o Santos nga banay ni Jesus, Maria ug Jose, karong tuiga, dunay special nga kahulugan. Tungod kay karong Dominguha, Sagrada Familia, mao gihapon ang pagbukas sa Holy Door sa tanang mga cathedral churches sa tibuok kalibutan. Kung makiinamdam kita naglabay, December 24, gibuksan ang Jubilee Door dito sa Roma. O gisulti sa Santo Papa, a week later, piyesta sa Sagrada Familia, buksan ang lain-laing mga holy doors sa tibuok kalibutan. Mao nga dinhi nato sa Cebu, tungod sa kadako man ang Cebu, buksan ang holy door sa cathedral, sugad man dito sa Karkar, sa Danau, o sa Bantayan. Upat ka mga holy doors, buksan. Ngano nga ablihan ang Jubilee Door
or holy door. Kini pagpahinumdom nato sa pagsaulog sa Jubilee year tuig sa grasya, si Kristo mo ang door. Si Kristo mo ang pultahan nga agya nato pakadto sa amahan. Si Kristo mo pultahan nga bukas aron sa ato pag-agi nini makadawat kita grasya sa Dios. Malipayon nga kasaulugan alang natong tanan. Mga inigugma, karon gipahinumdom kita nga ko si Jesus pultahan aron madawat nato grasya kinabuyang Dios nun sa atong panaw pakadto sa amahan. Kining Jesus niyan sa kalibutan ug nagpuyo sa pamilya. Mao nga gisaulog nato karon ang piyesta sa Sagrada Familia. Pamilya ni Jesus, Maria ug Jose. Mga inigugma, salamat sa Dios sa atong pagka-Kristiyano. Nailanan nato kung sino si Jesus, labi na sa Cebu. Nailan nato siya diha sa bata nga Jesus, Senyor Santo Niño, Bato Balani sa Gugma. Salamat na ilahanan nato si Mama Mary sa lain-laing mga debosyon kay Maria Santissima. Dinin nato ang atong segunda patron, Birhen sa Guadalupe, pero daghang mga debosyon kay Mama Mary nga atong gisaulog. Og nailahan nato si Senyor San Jose, Bana ni Maria. Mao nga ang atong pagpasalamat nga sila gihimo nga model sa matag pamilya. Nga unta maingon kita, matag pamilya mahimo gihapon nga holy sama sa Sagrada Familia. Mga kaigsunan, ang hagit nato mao kini. Kita sa atong pamilya. Kung atong pamalandungan, wa gyud kita magpili sa atong pamilya. We do not choose our family. Pagkatao nato, kung kinsa diha, mao na imo pamilya. Wa gyud ka magpili kung sa imo nanay, imong inahan, kung sa imo amahan. Wa ka magani magpili kung kinsa imo mga igsoon. Basta mao kini, mao sila ang imong pamilya. Kung atong tanawon, bisan si Jesus, no? Siyempre si Jesus kay Dios, nagpili kung sino ang iyang inahan, no? Si Mama Mary. Pero si Mama Mary, wag gani kasabot. Giplano sa Dios, manganak sa kay Jesus. Senyor San Jose, di magani kasabot, pero giplano sa Dios, may mong bana ni Maria. Kita, wag kita magpili, pero we are born in a family. Ano man ang hagit alang natong tanan? Una, dapat we own, dawato nato ang atong pamilya. Ay pagyon nga, unta ang akong amahan, unta ang akong inan, wala, no? Mao kini mong pamilya. Yes, Lord, no? I accept my family. Kung atong unahon-unahon, bisan gani naglabay nga mga simbang o misa de Aguinaldo, no? Doon ay adlaw, kadua nga, ang lista sa matud pa, genealogy ni Jesus, 42 ka mga ngalan, no? Bisan gani diya sa 42, dili kini perfect nga family, no? May na iba nga may mga kakulangan, kasaypanan, no? Di na nato isay-isay kay taas na, no? Pero, bisan gani diha, dili perfect, and yet, mao kini pamilya ni Jesus. Sa atong bahin, Osbonaco, no? Karon piyesta sa Sagrada Familia, unsa man ang atong pagdawat sa atong pamilya. Diha sa Espiritu nga Kristiyano dapat pasalamatan nato ang Dios sa atong pamilya. Kaya kung di tungod sa atong pamilya, wa kita din Kinsa man din kung di tungod sa imong pamilya, imong inahan o amahan. No? So salamat. No? Kay sila instrumento sa Dios matag-usa nato. Matud pa ni Mother Teresa, having said that, no?
In order, sabi niya, if you want to change the world, no, go and try to be an instrument of growth and change in your family. No? Wa na ito gipili, pero dapat doon na kita'y bahin sa pagpatubo, pagpalambo, pagpasantos sa atong pamilya. Amen? Mga hinigugma, nindot gini una-unaon, we have the obligation to assist, to help, o pagtabang aron mutubo sa kinabuhing Diyos nun ang atong pamilya. Ano man. Sa unang pagbasa na dungog na ito si Ana. Nanganak siya o nagabot ang adlaw nga gidala niya ang anak sa templo aron ihalad sa Dios. Unta ang tanang mga ginikanan, labi na mga inahan, masayod nga kining anak nila, dili la ilahang anak. Anak ini sa Dios. O dapat i-lift up nato sa Ginoo, no? Lift up nato, ihalad, Lord, kining akong anak. Salamat, gihalad na ko nimo. Unsa may maayo para niya. Unta bahin kini sa atong pag-ampo, sa atong pamilya. No? Unta, kitang tanan. No? Kay si kaduang pabasa giingon, pinangga kita sa Dios. Nahimo kitang iyang mga anak. Unta kitang tanan, papa, mama, mga anak. Kitang tanan mga anak sa Dios. Sa atong kinabuhi, makahinumdum o maningkamot nga mapakita nato ang atong panagiusa sa pamilya, labi na sa atong mga pangamuyo, paghimaya sa Dios, pag-ampo. Inspired ako pirmi magpamalandong sa gistorya namo ni adto ni Serena Jukno, anak ni former Senator Pipi Jukno. Kay Lazaro ninyo, labi na mga may edad-edad, no? Kaya famous ini siya nga senador, Pipi Jukno, no? Jose Jukno. Unsa man na iyang istorya, matod pa man niya as bishop, no? Kami sa among pamilya every night, no? Padiya kami magrosaryo gud mi. Mao kasi no nagalid si Papa, Senate President, no? Atubangan sa altar may nga, hoy mga bata, mga estudyante kamo, gawas na sa kwarto. Study la human atong pagsanto rosaryo. Diya si Papa, tubangan sa altar, he leads the prayer. Kinsa man nga nakadi musunod nga ilang Papa, bartap na sir, Senate President, no? Senador, siya mag-lead sa prayer. Mao ang epekto sa pamilya. Dako kayo, ano? Paghigugma sa Dios, pagtawad sa Dios. Nindot huna-unaon, no? Unta kung kada pamilya mao kini, no? Malipay kita. Sahay may mga pamilya, so dagang oras sa TV, dagang oras sa cellphone, no? Di ganik pangadji, no? Bato-bato sa langit ang matamaan mag-aray lang, no? Unta, osbonako, no? Mga pag-ampo, bahin sa atong pamilya. Niadto kami, barangay man namong balay, no? Sabado pa lang, andam na ang mga sinina, sunod nga adlaw kay maglakaw pa man mi, pakadto sa simbahan. No? Nindot, bahin kini sa pagtubo sa pamilya. Mga pagtrabaho, gitudluan, no? Unta, kung may sayop, ayaw pasagdan, no? Tudluan gihapon. Dili pwede nga kung sayop, no? Imo lagyan nga pasagdan, no? Nindot kini pagpatubo sa pamilya. Og simpre, no? Sa ebanghelyo na dungog nato. Si Jesus na nga sa templo, matod pa, nagpabilin, nawa, ipangita ni Maria o Jose. Og sa makita nila, mayngon si Jesus, ngano nga gipangita man nyo ako nga dapat magpabilin ako sa balay sa akong amahan. Kining iya pulong nagpainumdum importante nga kamatuoran. Kaya sa katapusan sa Ebanghelyo maingon, nagsunod sa kanila, nagpauli, ug nagmasinugtanon. Ang punto mao kini, si Jesus masinugtanon, ang mga bata dapat masinugtanon sa iyalang mga ginikanan.
dapat masinugtanon. Pero kining gisulti ni Jesus pahinumdom natong tanan nga bisan sa iyang kinabuhi gipanumdom niya si Maria ug si Jose nga ang iyang una nga misyon mo'y misyon gikan sa Dios, gikan sa mahan, kining plano sa Dios alang niya. Unta ang punto niini, ang mga ginikanan magdumdum gihapon nga kining ilang anak nila, pero unta ang labing mayong kayuhan nga kung pamalandungan mo ay plano sa Dios para nila mo'y atong sundon. Ayaw nga diktahan. Ayaw ingon, kaya na ikaw sunod ka na bisan yabag. No, dili. No. Kung unsay maayo. Katapusang istorya. Okay? Dapat 10 minutes lang. Joke lang. Kahapon lang nagtanong ako, nindot nga sine sa Netflix. No? Ano man? Il Treno dei Bambini, The Train of the Children. Ano man ang istorya? Istorya sa gera nga pagbomba sa South, mga Napoli, no? Mga ground zero. Kaluoy kayong pamilya, labi na mga bata. Mao nga giawhag sila nga labi na mga bata, pasakyon sa train dalhon sa North. Kay dito doon ay mga adopting parents, no? I-adapt. Pag human sa gira, ibalik, no? So, daghang mga bata. Fast forward na lang, no? Pag-abot dito, tinood yun, no? Makita, pagpangga nini mga bata, agipa eskwela, no? Doon ay usa ka bata nga, ang iyang adopting parents, yung niya, pasayloon mula ako, kay wala ako anak, di gid ko pamilyar magkuhan ba sa bata, no? Pero, tinguhan, lagid na kon. Ang bata, magtulog nga, kantahi ako, kay si mama na ito, iya ko kantahan, no? Tinguhan, hindi mo magkanta, no? Siro kung mga Cebuano to, nindot to mga kanta, no? Siya, di, basahil ako, no? Basahan niya, tulog ang bata, no? Basta nga tanan, gin training. Ang nindot kay, ang iyang interest, violin, no? Violin music, no? So, gitagan sa violin. Kauman sa giragi pa uli, pagpuli niya, balik sa siya mama. Ingon siya mama, ano ini siya, violin, ginatag na ko kay, nag-training ako yung kining ba walay pulosin no? Di ka makapira diya. Pagkanto dito, pagtabang dito sa restaurant, bisa magtuktok la diya sa mga garlic o onion, no? Makakuha ka pa kwarta, no? Tabang sa, pero gusto ginunta niya nga magtuon music ba na kay ambisyon niya nga mag-perform sa orchestra, no? One time, kita niya, doon ay konservatory nga daga nagatuon music. Ingon niya, bisan unta sa iyang spare time ba makatuon siya. Paguli niya, madi na itong violin nga gintago mo. Ingon siya, mama, baligyan akon. No? Kawagi na ito, gikuan, no? Baligyan ko nun niya, no? Nabilo bang bata, ano nga gibaligyan, no? To go to my point na. So, ano? Ang iyang una-una, balik ano siya dito, siya adopting parents, no? Balik sa biyaan niya mama, sakay siya sa train. Katapusan sa sine, plus forward, no? Nag-perform siya sa orkestra kay violinist siya. Kaya kung punto, no? Mahal sa siyang mama, pero ayaw gidiktahan sa tanang butang, no? Kaya unsa may malain nga ang iyang hilig music, no? Ibaligya pang iyang violin, tok-tok lang kuno daw, mga garlic daw, no? Maluoy ka sa bata. So, ang akong point, kung kita inahan, out of respect ba, what is the will of God for your child, no? Matod pa nila, give him roots, give him wings, no? Kay tingali mao kini. Labi na kon bukasyon pagkapari, pagkamadre, no? Ayaw na, huy, buang! Ngano nga, usa ka lang, musulod ka sa seminaryo, no? Ingon ini, kung may iyang pamalandong maayo, no? Ihalad na to kay Lord. Amen? Amen. Mga inigugma, kining adlaw, no? Feast of the Holy Family. Usbo na ko, pasalamatan nato ang Diyos sa atong pamilya. We do not choose our family. Pero matod pa ni Mother Teresa, if we can help grow, sanctify our family, mao kini atong misyon. Ginikanan inyong anak ninyo, pero anak sa Diyos. Ihalad nato sa Ginoo. Mga anak, respeto sa ginikanan, pero, no, isay-say nato kung say pangandoy. O unta, magtinabangay kita. Nga sa panaw sa pagtuo, isip banay,
tanan kita makadangat sa atong tinuod nga puyanan walain kalipay sa langit. Amen. Kanyang tananas bunako, malipayon nga pagsaulog piyesta sa Sagrada Familia. Amen. Pangadiyo nato ang kredo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, nakagagahom sa tanan, magbabuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo, bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay o gilubong. Sa katulong adlaw, nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik sa nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Gangyang gingarian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan o sa anak. Dungan sa Amahan o sa anak, misimba sa himaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka buniyag alang sa kapasaylohan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa mga abot nga kalibutan. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Sa pagkakita ni Simeon sa batang Jesus, natuman ang gisaad, dado nato ang atong paglaom ug ang mga pag-ampo ngadto sa Amahan nga sa kanunay nagmatinud-anon sa iyang mga saad. Ug moingon kita, matinud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Matinib-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang banay sa simbahan, mamahimong sumbanan o giya alang sa mga kanasuran sa kalibutan, diha sa ilang pagpangita, alang sa panag-uyon ug sa kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga magpakita kitag mas dakong pagpasalamat sa atong mga sakop sa pamilya, kansang paghigugma atong gibaliwala, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabanayan nga nahimulag, magkahiuli na sa usag-usag, mag-ampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamati ang among pag-ampo. Nga makabaton ang mga masakiton sa mainitong gugma ug suporta gikan sa ilang mga sakop sa pamilya, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halandong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamati ang among pag-ampo. Nga ang pahulayng dayon ug ang kahayag nga walay pagkapalong, mabatunan na nila nga mitaliwan na gikan niining kalibutana, mag-ampo kita sa Ginoo. Matinud-anong Ginoo, pamati ang among pag-ampo. Langit nung Amahan, sulubi kami sa kaayo ug sa pailob. Samtang mutubo ang among edad, mas muhingkod unta kami ug mas mahisama sa imong anak. Nagaampo kami
pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Adlaw sa Pasko, ngami abot, may jutay kong gasa, kanimo bisan di tapos. Wala ko'y bulawan, sarang ikagasa, wa ko'y pulong, mawamaritok sa uban. Ining akong awit, kapos na kumawit, inatag sa langit, ug imo karon. Mga igsuon, magampo kamo, aron ang ako, o ang inyong sakripisyo, dawaton sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang alam, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibok niyang santos na simbahan. Nagahalad kami kanimo, Ginoo, nining halad sa pakigdait. Tungod sa panabang sa Birhen, liguna sa kanunay, ang among mga banay, o diya sa grasya o kadait. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong kasing-kasing. Ang nagibayaw nato sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay o mataro. Santos nga man Diyos nga tunay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya mo ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan. Nga sa katingalahan pagkahimong tawo mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bagong hulagway sa imong himaya. Diya kaniya gila namo ang Dios nga nahimong makita. Ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mga espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang galingon may kuha siya og pan, may pasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag nining ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon.
dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang paniyapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab niya tagnini, ngadto sa iya mga tinunan og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kanimo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, nining pansa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiyo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa. Ako imo boss nga sulugoon ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga mga igsuon nga nangamatay, malawmon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang esposo. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo, imo nga nang. Pinagi kaniya, uban kaniyag diha, kaniya, gihatagan ha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 Karon nagampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na, aron tinabangan sa mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug melayo sa tanang kasamok, sa nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiyosa. Ikaw ang buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa paniyapon sa Ginoo. Ginoo nila pangalan magalawat kanimo apan magulo mo lamang ang maayo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Nagampo kita. Maluluyon nga amahan, giligon mo kami sa mga sakramento nga langit nun. Himua nga magsunod kami kanunay sa mga panigingnan sa santos nga banay. Human sa mga pagsulay nining kinabuhia, makahimo unta kami sa pag-uban kanila hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon atong pangadion, pag-ampo alang sa masakiton.
Langit ng amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit naiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug gari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang ulo alang sa panalangin. Ginoo, gibantayan mo ang imong katawhan bisan sa ilang pagkahisalaag. Ihatag ka na mo ang hingpit nga kausaban sa kasing-kasing sa ingon. Magmatinumanon kami kanimo diya sa tumang kamakanunayon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Nahalad ng misa dala ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Sa